Mga guys, mga kapobre, ani ako nagbalot ko sa karton ni kuan ni Neljin katong nasa igsuon nga na deep freeze, nasa igsuon nga nabuang ba. So nabuang siya daw na deep freeze, so naluoy man ko, so ako nang tagaan ako og kuan kanang grocery sa ilaha nga taga Iligan man siguro siya. So mao ni ang akong ikuan niya na ihatag na ko isa iyaha. So kamo na lay sabot ni Jane na iduha ka sako bigas. Pero ipandarin ko muna electric pan kay init. Sugar niya. Lisod sa kay mi sa among lugar. So makita gid ang akong sa among lugar lisod kayo kay kinabuhi na mga kuan. Di nga sa butang kuan ni ka damit. Tagi para mo ano. So Neljin gitaganta kag baso. 8 kabuk baso nga IKEA. So manginaot ko na unta lang di lang siya mabuak kung damuan ba. So naning kay kuan ni pagbalot kung unsa ni basta kay naning siya. Basta kay naning ko. Sabon ni siya, sabon, duha ka pack ng sabon. Dili humanon sa rin ako kay para ma-deliver ni kay samo ko gulo-gulo ng sabon ni siya nga powder oh. Akong gikuan diri para di mangamoy, basig mangamoy ang mga kini siya. Tipan sa kunin lagi. Kay kulot Panginoon guys. Kalimut kong tipan ni basta maguslot ba? Kopi meat. So, ang kape, iputos na ako diri. Ikaw na bahala ni mga sinina, Neljin. Panghatag na lang ni sa mga silingan nyo. Di gani, iputos na kong kape kaya para di mabasag. Isuguro na kong butang diya sa gitna. Kani siya, gutila na, putos na ko. Kawa na, doon ay time. Putos na ko ang nutila diha. Plus nutila. Ginakuha na ko na kay para asukar. Peanut butter. Sabon na dab. Kini siya biplop ni biplop. Gikan yung iibuplop jud ni siya kani siya Shanghai. Niya dia pa'y maling. So mayonnaise para sa kuan Pasko yata kuan ninyo toothpaste kuan sa bata. Yes, body and bath. May tadi lang siya mabut-but. Sabon na hinatag ni Banisa para sa naon, pero wala ko kabaw kung kani siya murag nay gisud si Banisa diri nga. Di. Kalimot ko. Akong gihatag nimo cellphone nga manual lang siya, pero tanawa lang ni og unsa kay sayang man sa ilabay nako.
Na diri bininayan na lang nini kuha. Niya si Vanessa naigi ada diri ng mga unsa-unsa ni. Nay mga make-up diri, mga unsa ni diri. Kani siya vitamin ni siya si Pilin. Kuha ni siya kanang food supplement walay problema bisag imnon usa sa kumabuntag. Kani siya folic acid. Vitamins man ni siya. Nadri tambal sa arthritis. Ibutang lang ako diri tanan, ikaw na'y bahala, ipanlabay lagi kaganahan. Nya. Dua ka sakong bugas. Akong gibutang dua ka sakong bugas. Pagod na ko sa silikuan good kay. Dua ka sakong bugas. Unsa ti uban? Pamutang na lang ako diri mga bedsheet, unsa pa ni mga sinina. Ikaw muna bahala ani kay na ikaw sa bata. Naikuan si bani sa ipada kani sapatos manis para bata. Ikaw na paiguan na kuan ay. Kini si Grace gatag po niya mga sapatos ni diha. Oh. Kana mga sinina na ipanghatag nila na sa mga pobre kung kisay ganahan. Kay leggings bata. Si Grace naghatag ana pero ikaw na bahala ani day kay kini siya na apil man. Yan. Siya ma chips di ka ni ma kuan chips ni naguglo ano pe bahala na butong nagdi mga duster na ko diri ako nagpadang uban piliin na sa imong mama. May chips diri akong gipada kung kabaw kung ganahan baka ana bag ikaw na bahala ni day panghatag nila yung dito day. So na bedsheet na kana so agoy si Richlin, si Richlin ba? Ako sanina kay open lagi kini siyang dughan mo hindi kay guguna mo open ba. So ako ning gikuan sa dunit kay naa sa igsuon nga murag luoy bitaw sad kayo ang iyang kahimtang. Murag di ko katuupod sa iyang sitwasyon ba nga lisod sa kayo ba. She's from English na to. Kanang di na lang luoy siya ba kay lisod kay kahintang. So ako nang gihatag niya para nakuan magud ko na touch ko sa video ba nga nasa igsuon nga kanang na-depress na wata kabaw sa sitwasyon niya labi pa COVID. So mo ni ako na lang gihatag sa iya wa na lang ako siya gikuan gipalisod-lisod kay maluoy po tayo na iuban ba yang gabasar na ko kung mga hatag daw nga pa daw para pulons. Sumudyo na stress po ba ako sa mga basket pero laban lang yung gyapon kay mao naman ini-enjoy naman ko sa ngani sitwasyon nga kuan mga hatag ko mga kuan nila
So Ginoo na lang paigo ako sa tanan nga mobaws. Mao na akong kwan. Bisan sa akong mga anak gani mingon nga unsa daw makuha nako sa ingon na. So sige ra Ginoo ray magpaigo. So miga shout out ni Australia with Love, Randy Palin, Kasian Mama, Baliling Ako Official, Lisa Jean Grenier, sila ang taga malumoy ang mga kasing-kasing sa Team Mabuhay. Nakailan ako sila sa kuan, nakailan ako sila sa YouTube, silang 5. So punta mo follow mo sa mga ilang mga channel, silang mga mababait na mga YouTuber. Dili ko mamagana sa pag-shout out, sa pagtabang nila, sa pag-support kung ako may muluntad sa aning akong gibuhat. Mo-support ko la, dili ko mosawa og support. Kay nahibaw ko sa akong puso nga sila malumoy ang puso na manghatag sila sa mga pobre. So mga kapobre, din nila lang ko to, dagan salamat sa akong sa always nyo follow sa akong channel. Pasalamat sa ko ninyo nga perminti mo na sa akong channel, perminti mo nag-support lalo na sa mga akong mga ka-team kapobre ug sa team sa akong pobre ako sa maninyo nga akong channel nga kanang akong channel ang akong feeds. Pobre ako sa maninyo nga naamo dia mga tanan mga viewers nako palagi nag-follow. Ug kamo lang sabot sa among balay background tanaw mo nice shower curtain. Banisa wala pa nakaayos kay mo pay pagmata. So pasalamat ko ninyo. Nako gipada diring kuan day ikaw lay sabot ani panghatag nila ni sa mga pobre day kung di ka ganahan. Madila na magkasama. Di utra man na. So salamat sa inyong pagsubaybay palagi kanako ug manghinaot ko nga dili mo magsawa. Alam mo, gibutol nimo kung ayos asang partner. Wala na siya, wala sing anay naputol murag na sa bira nimo ba? Nabira sa simbuhok niya. Nasudi to sa bulsa sa akong kuan. Sa imo. Sa akong bulsa sa bag. Ay napay usa na hibiling. Nabilin din, may kikita na ko. Sumaytag din mo buto ang chips ni no. Ako chips gibutang diri. Diri ang partner naputol ko na. Isulda na ipasulda. So mga kapobre diri na lang ko Wala diri ang sa heart na partner. Ang partner diri kabila na. yung nganga nagnanga ba? Uy buot. Nagnanga. Nagnanga uy buot. So mga kapobre daghang salamat og palagi sa pagbaybay sa akong video. Mao to kung gingon ninyo nga Ayaw mo subaybay. pagtarong di duklon ta karon. Tabangi sa kuan bi kay kuan ba?